may radyaw mga dimating o pinahal kung matalong. Di atas sa Maglalong Public Market. Atong tanawon usay at ang direct sa mga tindahan tungod sa pagbuan sa bagyo. Okay. Di atas ibabaw guys sa mga adventing na himuon nga barbecue-han o diri sa Lungsod. Atong tanawon ang merkado kung unsay kahingan sa mga unsay ibang buhat sa mga tindahan. Nag-open pa sila or nagmanirado tungod sa bagyo ulit. So, diri sa Lungsod sa mga. So guys, among ituan kung unsa nay update or diri sa merkado kung mga libak o nanira ang mga tindahan diri sa Lungsod. Okay. Welcome to my channel guys. Iko TV, ang channel sa Kalambuan sa Lungsod sa mga. Iko live diri sa Talon Public Market. Unsay kahimtang diri tungod sa bagyong ulit o nag-open ba o nagbuan. December 16 ako ni pag-abot ni bagyong ulit diri sa Lungsod. Di ipadaka dito sa puso guys niya medyo kana sila kanang kuan ba linaw na magnatindahan guys sa pangikuan. Guys, pero mas kuha na sila diri. Mao ni ato ang future nga kuan barbecue-han diri og mukaon mo ari lang ta. Mao ni kahimtang sa ato ang merkado guys. Na wa si Jay nang nag-open. Nananira daw yun. Mao ni manig mga tindahan guys. Mingaw ijang kon kay tungod sa bagyong ulit. Kaway ni adto ta sa pikas nga side. Mao ni kahimtang sa merkado diri sa Lungsod sa Matalo. Di pa kadto Japon niya. Hangin-hangin na siya pero hindi ni mo makuan. Taghang ng umpra guys. Pero mingaw siya sa kuwan. Ang umpra mga sudan. Niya na puros mga baboy ra guys na. Kuan diri. Di wa si Jay tao kay tungod sa bagyo nanirag mga prutas guys. Okay, balikon ko sa katong medyo lugar nga kuan ilaw mo sa kahoy niya ilaw sa kuan